Nadawat na ang honorarium sa mga magtutudlo sa dakbayan sa Cebu nga miserbisyo sa eleksyon. Nagpasalamat sila nga sa katapusan mapahimusla nila ang ilang hinagoan. Ano ang report? Giuna og hatag ang mga chairman sa Electoral Board karong adlaw diin gisugdan ang distribution alas 9 kaganiang buntag. Si Ma'am Esel Abrenica sa Mambaling Elementary School miasoy silang kasinatian sa eleksyon ilabi na sa pagkaguba sa vote counting machine apan nasulbad daw sab dayon. Nalipay siyang nadawat na ang ilang honorarium. Ingon usab nini ang gibati ni Ma'am Cherry Faith Briguli sa Guadalupe Elementary School. Giulagwan niya nga hapsay ugwa sila na sinating problema apan way kabutangan sa kalapoy sa lawas tungod kay nagserbisyo na sila sa wala pang adlaw sa piniliay. Busa ning hinaot sila nga mahatag ang gitinguha nga 13,000 pesos nga posibleng dugang sa honorarium. Magpasalamat mi kung ma-approve. If not, okay ra pod. Kay service raman pod gyud kay mao man gyud ni basta teacher, so public servant gyud. And hopefully mag-grant ang anang katong additional 3,000 kay if you think about it, kanang more than 24 hours me awake and nag-duty po mi sa FTS. Isunod sa pagpanghatag ang ubang mga nagserbisyo sa eleksyon. Nagpasalamat usab ang COMELEC sa gihimo sa mga magtutudlo ug sa tanang nagserbisyo sa adlaw sa piniliay. I'm so thankful for the Electoral Board, the poll workers, even the medical personnel, the DESO supervisors for serving, and they truly deserve to be called the most dedicated public servant. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Hapit na matapos ang Lapu-Lapu City Treasurer's Office sa pag-apon-apon sa honorarium sa mga Electoral Board nga mialagan sa miaging eleksyon. Ano ang report? Sa 1,017 ka mga electoral board nga mialagad sa eleksyon sa dakbayan sa Lapu-Lapu, 14 na lang kanila ang wa makakobra. Matod ni Maridel Dignos, cashier sa Lapu-Lapu City Treasurer's Office, nga iya pang susihon kung nakakuha na ba sa ilang honorarium ang mga support staff ug ang Department of Education Supervising Office o DESO. Ganihang buntag, gikuha na ni Alexis Sarmiento, support staff sa Santa Rosa Elementary School, ang iyang honorarium. Kay nag-vacation man sad good me. Nya, gahapon ta ko ni uli tapos kuan man kanang nagpista sa didto ba so dugay jud kay mi nakauli wala ko kaari gahapon. 4,800 pesos ang iyang nakobra, human makuhai og 20% nga tax, ang 6,000 pesos nga honorarium nga gigahin alang sa matag support staff. Karong adlaw, gikatakda nga maliquidate na ni Dignos ang 12 milyones pesos nga salapi nga iyang nadawat gikan kang Attorney Marshall Sarno, election officer sa Lapu-Lapu City COMELEC. Humaning ini, itakdo niya ang kantidad nga iyang nadawat sa talaan sa mga electoral board, DESO ug mga support staff aron masuta kung tukma ba ang kantidad nga iyang nahatag. Fully karon sir ako ning daliun og liquidate aron ako na ni siyang ma-forward dito sa COMELEC. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.